Sa akong bantawan mga higala, ani ana usab kita maghugoy-hugoy sa Jingjing TV. Guys, kay October 14, 2020. Karon guys kay ang atong pagabuhaton karon kay mangita tag tubig. Kay lagi nalitian ang tangke dayon walay agas for pila na ka kuan lang 3 days na. 3 days na. Nya daghan na kay labhanan. Nya na yung mga anak nga mangihi daghan kay makarelate ani kana kayong bata nga di madayapiran unya mangihi sus ang habol nag tura guys ay usa na gina siya ka tray laundry basket nya ato tag kuan tabay kay sa unang panahon kami kay wa man magsalig anang kanang mga niya ana mga tangkis tubig na so karon ato tag sangi kay sangi man mi saon na magkaliguan manglaba nya tara guys kay magdala lang padung na punta sa tabay magdala lang taog kanang kabuog kabaldi kay for in case hugaw makapahinubig rata kay sa una kanang magkuha mig tubig kay wa naman og dili lubog daghag sagbot kay walay tabon for kung ano gito siya guys for kanang maligo o kanang manglaba dito siya pwede mainom kay walay tabon niya daghan kayong sagbot masulod ang mga dahon niya pasensya na kay tugaok akong manok so guys man siya ari lang ta daghan kayong loyahan no gari kadangog lapo kay guys okay kuyo matag madalip sang ani madakdak na tong lubot no okay kadangog ay dagan brad ay piskol kadangog na dangog kayo oh na ang agi dito gas slide dalip sang gikumadugay ani ro maghubo na lang ako sa chinilas nako kay wa kini kuma akong chinilas oh way kuma guys anak natin diha diha dapita mun among balay nga daan guys katong mga bata pa mi nasibayan naman na siya guys katong to adad to dapit nga gamay ari lang mi agi diri kay lapo kaayo dito ng subay sa dapkars kuan ari na lang kos bakante mo subay padung ato sa ubos straight raman agoy dango ko malang gihapon kay dango gagid dagan brad ay dango batos mo tangan so ningaw kayo diri nindot mo ang lugar bukid is life so lami kay puyan ang bukid guys okay. So nagtingog na nagdahog ng tubig sa sangi wala pisik so kani din sa una guys kay pila-pila ni siya diri dako siya pila-pila nito ito hindi kaayog kanang place lahos ito guys eh dito ko agi ay dito ba mo na imor siya og kanang gilebel kay pila-pila ni sa una karon kay sigig init nabakante ya karon wa nagid ko ani hanindot mas siya ligid-ligiran na lay tubig oh so karon guys hapit ta maabot isod man kay dangog naman kay akong sinilas for almost 4th year ko
Still 17 guro. Kung sige mig ari dire kay magsalud. Ano may agianan asa mo ianan ani. Sa una guys, ani diring agianan wala karon kabalik dire. Nalibon man. Basin og asa nang agianan ani. Wala. Musod ta dinhi. Wala may agianan taro. Likod. Nara di ay. Ni daghang so, there guys. May agaanan. Nabuni. Sa una ari mi diri guys. Nya mauha day mig piyo. Alimango sa Tagalog. Crab. Ng crab sa bukid. In kuan ng tabang tubig. Aloy kalisod naman. Sa una guys, adto ra dito agianan. Karon ari na diri. Masyag na kanang na magtiniil jud ko guys. Uy. Mara. Uy, kadang tug silbi ning. Guys. Ang dignan ang dinagayday sa tubig. Ano ba guys? Musilip ta sa una guys kay mamiyo ni. Ano guys? Sa una guys ang sag. Buman? Kari guys. Piyo. Mga okay. Tabi. Bugat man kadaog pero sa una guys ari mi diri napa ni sa una baghong baha nindot kayo ari mi diri sa una ari mi na may tabay din hing dapita para ako laba dito may piyo bagong baha. Guys. Unon. Na ay ang tabay. Dapat. Guys, kana siya og kani din hinindapita nya tabay dinhi. Lawom kay ni siya guys kanang sana pa mga 5'4" guro ang height. Karon kay bago na po na slide na po kay wala lagi nagkupot dito na kayo kusog kani man tong lubi oh kana siya dira na siya dito nya lisod naman kaayo murag under repair dako grog repair no ni dinhi so atong sugdan ug makaya ba sa power akuan hinubig kay maghinubig ta. Hindi guro nigi simento sa akong manghod. Okay. Hinubig ta guys. Hinubig. Daghan kay na simento ulo. Wa na lagi maatiman kay nag ano yung nanay niya niya. Arim sa una mag nara siya guys. Sa una guys kay dagha ako ani siya naani siya simento nga gisugdan kana mura siya glingin so karon mo akong gipangita so murag ako nang nakitaan kay wa man lagi ni mahuman og simento tanan kay kanang murag walay budget nya way ni finance nya murag nya mo lang sad to nya ako may sige katong bata pa kami manglaba diri sagad nya kami kanang maghinubig ani nya mo lagi kay mapuno bitaw tong iyahang simento sa una nga kanang kani kay murag
nalipay ko kay nanay. Napaday gihapon siya. Nara siya guys ay. Nara ay. Kana siya guys. Kani siya mo ni sugod. Ani mi din eh kailangan pa man ni siya murag mga tagatuhod or hapit na baron ni paa. Dinhi guys naglingi ni siya. Kani lingi ni siya lingin. Oh. Muna akong hikab-kab. Di siya mahubsan sa tubod sa una guys pero maato siya. Di siya mahubsan. O kanang dili mo kanang sama nang mo. Ug mo na wanay agas. Di gihapon na gihapon siya agas pero inani kanang murag maato lang. Kani dako pa kay kanang ako karon kay for in case na ako'y budget ako ni siya hang kanang kuan kay kani kay sa uwan kay mag-skin siya ka kuan ka slide ako nang maana ba sa hug sa yuta nga ato dito punta. Ako sa gunso ng mga uwan niya naabot man siya diri kay sa una kay mga taga dinhi gurot babaw sa tuhod ang taga paa ang iyang clearance gikan diri sa sangi ngadto mga inani sad ay gikan diri nga ana sad siya sige magkapkap sa uwan so nalawom gid siya nga mabaw tanaw kono siya 5 feet lagi ya sa una ari man to agianan dinhi dito ato to babaw karon kay nausab na dinhi na pud kay na slide pud no ito na lang dito so karon guys magtiwas ko kay aron daghan na magtubig pero pintihulan pagid siya so at tangi lang share guys ang nakabgab na ko ang uban nga anod na dry so tara guys muna siya akong giingon ni mga mao nay timailhan so mga tutog pa na siya sa mga tuhod guro ka taas ang gikan diha na limpyuhanan pagid siya kay daghan naman dali ang mga daghan ang tubig nya padayon ta guys mga usa na kabaldi
kining magkugita guys kay wala na human naman niya nagpaabot na lang tag matinaw so mo na ako mga forma guys naparo mura maglapok asa ba kita niya pikas po kay galuhod-luhod ko guys galuhod-luhod ko niya sus ginilalim ning maghimo og kanang kuan gani tabay niya na gani tabay samot na og kanang kuan so niya ipakit-unta mo sa kanang akong nakabkab ang uban ani nangaanod na niya ang uban kay naabot sa sangit sa kanang may semento guys niya ang uban tura ang uban nangaanod na layo kay katong abtan so daghan kay ni guys ya so nara guys nara hindi siya nag-ako pa ng patin ako ng pako anong kay ande karon pala ginako nakabkab so muna siya so di muuli sa kus amo kay murag gutom na murag ting paniud to na guroron ubay gid siya naglisod gud ko nagtuwad-tuwad ano ning hinluan kay mura lain ang panahon nagtaligsik naman namanisa ka ng ilawom sa mga kakahuyan na tuyok na somewhere over there mga kahuyan so guys ito na sa ning hinduan kay lisod mo po kayo ato lang pasagdaan nga mag-inani ito mga po kayo muna share ka ng mga na-decompose gani nga kanang na-decompose nga mga sagbot nga adiha so ato lang yung ko balikon lang na nato siya kaya na ako'y kwarta ako na siya repairon abang-abang lang mo sa sunod nga vlog na ako guys sawa pa ka subscribe din ha subscribe na sad mo dayon click ng kampana sa kilid sa subscribe button kay para updated mo sa ako ang upcoming videos kay samtang naapatay kinabuhi maka vlog pata so din lang sa kutob guys ug mo na to bye bye